kahoy nga kay mito. Tarok sa libon. Ako sa nagkalibunan re mo ah. Ano namin balay-balay. Nay balay-balay oh. Sa nilang kalaki nga katokod nig balay-balay dre. So balay-balay dre sa kalibunan. Ya kung gutomon sa gadre. Pwede ra ka manguhag mga bungas kakao kay namay daghang kakao re ra. May mga bungas kakao. Kita kag hinog kaon jud ka. Are na pwede may mga hinog oh. Ala tumoy. Ara. Ay langgam sa langgam. Tara marog manok. Tara marog manok ako ipakita niya. Langgam marog manok. Talaga sa paisop. Marog manok ka langgam ako. Lupat. Lupat. Sama langgam. Kasi sahab deh. Ada si sahab tara. Rabin daw tag color. Klase ya langgam to. Tara na si sahab. Koy pakita nyo na si sahab. Tara na itlog. Usaw raw di kabo. Grabe tihi ka langgam mausara kabuk itlog. Murag usa siguro to sa klase sa langgam nga endanger na. Kanang kuan ba? Murag katop man ko kabantay nga atong kuluras langgam. Murag nindot siya kulor. Asan to? Araw. Yang itlog. Sorry kabuk. Lumluman niya. Asan to? Tago ang lipad dyan. Murag manok. Murag manok ba? Ay. Murag manok siya. O purma nga langgam. Masig manok o purma. Yang galumlom di siya siyang sag day. Yang sag. Usar pod kabuk itlog. Grabe hati ka langgam. Hain naman to. Abtik yung nakadagan. Abtik ka po na yung langgam makadagan eh. Sitiom lang. Naman to rapit. Mura siyog manok yun. Huwag ka masipyat. Mura yung manok o purma. Asa na to rapita eh. Maom ko oh. Pasok gor to. Abi malibuna rigod. Daghang king bagon ba? Daghang king bagon res mo. Asa ka to pasok. Pasok gor to. Murag manok. Murag siyang manok ug purma ba? Pasok siguro to nandong. Musag manok ug purma nya. Naday sag de. Tanaw na ko sag usar bukitlog. Grabe tika lang gama usar bukitlog. Bato siya pero purma o kanang kan ba? Purma siya og pinya. Basin sa kinayahan to na purma ra sa kinayahan. Kinay palm tree. Palm tree. Gisi-gisi. Mao mo ko na ni himuong mama ang bunga niya. Mahal gini sa ubang lugar kanang lugar nga mo gamit silag mama bang ani. Mahal gini sa ubang lugar ng nani kung makabunga na ang bunga niya kay katong usap-usapon gani nila. Lagom-gumon ba nga mukuha imong ngipon. Mo produce yung mama. Mo ni siya. Ang iyang bunga. Pero diri mo ilaw gris kanding. Ilaw gris kanding, ilaw gris baka pero was laki ba unsa ka kuan unsa ka gamit sa ubang lugar ng nani kung mamunga na ni siya ang bunga ni grabe mao pinaka-importante na kay mo lang mama batambal sa ngipon. Ya tambal sa di kuno nas mga panuhot ang iyang kuan bunga gumugumon ganina lang ilang usap-usapon niya gumugumon ba produce yung mama mo siyang kahoya palm tree ug sa amo pa kanang kuan gisi-gisi may tawag ni mo punuan sa blang yo anawa ang ihagong unod para
Dihang unod ko do. Nananga na ko na grabing guwang nga oh. Tara. Ati nang taasas punuan. Mura nagbago ni Katay. Wa maparog ka na ni Katay ra ba. Tara. Taas na nila. Tara, dahon gyud na balanghoy mo na. Balanghoy nga karaan na kay ba mga live of 90s palagi. Sa giuma pa ni sa katong mga panahon pa sa mong mga kaluluhan ba. Kini diri lugar. Giuma man ni sa una. Tamnan ni mga mais niya karon. Wa na may nakasunod og uma. Wa na iganahan mag-uma ron mga bagong generation ba mga bagong tubo. Wala na nag-uma. Mo na nalimtan sa kung nagkaot. Nagpabilin siya. Unsa man nga kahoy sa inyo kini? Unsa nga kahoy sa inyo? Ito rock sa libon. Ara. Ya kini. Unsa ni kahoy sa inyo kini? Kere na. Dagko ni sa dahon. Nindot sa ni siya nga kahoy kay kuan ba. Pugong ko na siyota kung dagko kinasla. Gamit kining kahoy ko. Usa sa ni sa pinaka gamit. Morning kahoy dinhi angay pamutlon-putlon lang yan no kay gamit kay na pugong na siyota niya. Usa sa na siya sa mag bugnaw sa lugar. Nya mo kuan sa na siya kuan. Produce pa na siya kanang kuan sa tubig. Tinugdan sa tubig ba. Ang uban niya no lag putol-putol. Mga sugnod para panglungag ang kuan katong kahoy gyud nga labas na yung buhi. Dili lang manguhag kahoy nga kanang pan ba? Dili lang manguhag kahoy nga kanang laya gani. Panguan jud nga kahoy kanang yung buhi. Di maluoy sa kahoy ba? Sayang kay sayang kining kahoy kay dugay biya ni pa kunon. Padagkuon nya. Putlon mo ka usara, putol 'yon. Ni putol mo ka usara, putol 'yon. Dali ra kayo. Dugay kay padagkuon. Nangabiyay mga kahoy nga mga importante kaysa palibot ba. Gamit siya sa palibot ba. Labi na sa mga kakahuyan, kalasangan. Gamit siya ba. Mo kon siya. Mo pugong siya sa yota nga dili man landslide. Mo na gamit kay mga dagkong kahoy. Yan nasa tay daghang mga kahoy diri nga wala lang nato ma-discover, wa ta kaila nga mahal kuan day. Mga importante di siya nga klase sa kahoy, mahal. Taklong Mga importante di siya nga klase sa kahoy ba, mahalon siya nga klase sa kahoy. Nga naara diri sa kuan tuwa gani. Naara sa tuwa ba nga kan, mabuhi. Nitibra sa tuwa ba. Tara taklong. Nagkata yung taklong. Ang gusto mo klaro. Ano ba niya? Yan o, horag putol-putol. Iligalaging lang yan ang kahoy ba. Hindi sila maluoy sa kinayahan. Sila maluoy sa kinayahan ba nga. Mawagtangan o kahoy. Kini nga ni nga klase sa kahoy. Kinsay na kailan eh. Ano eh. Tag-aso ni siya kwan. Tag-aso ni siya og o ako masipyat kini. Usa ni sa pinakalig-on nga klase sa kahoy kini. Kawa ko masipyat. Usa ni siya sa pinakalig-on nga klase sa kahoy. Usa sa ni siya sa gitawag nga ironwood. Diri sto ay native ra ni sa Pilipinas. Ito ang lugar makitaan. Dili ni siya makitaan sa ubang lugar, sa ubang nasod. Usa ni siya sa pinakalig-on nga kahoy, gitawag ni siya ironwood. Pamilya ni siya sa mga ironwood nga kahoy diri sa tuwa sa Pilipinas. Tig-on kani siya nga klase sa kahoy. Yang uban ana yan ohor nagputol. Lagros kanding. Ako di ko na kuhaon nga na. Gawas og kanang dagko na siya yan ay sanga. Gawas nga na non mga sanga ba imong pamutlon. Imong kuhaon. Andara. Iman inyo tanawan yung dagway oh. Pamilya ni siya sa kahoy nga gitawag og ironwood. Piting liguna ninyang kahoy kung mao ni siya mudako na ba. Mahimo lang kahoy. Ligon kani siya. Pamilya ni siya sa kahoy nga ironwood. Pero sa uban na ni yan ohor nigputol. Laog skanding kun isbaka. Wasla kay bao nga kining kahoy endangered na ni. Dire ra ni sa tuwa mabuhi. Dire ra ni sa Pilipinas siya mabuhi nga klase sa kahoy. Pero wasla kay bao ba nga dire ra ni sa Pilipinas mabuhi nga klase sa kahoy.
Nya usa sa pinakalig-on nga kahoy. Pero yan hornin lag putol. Walang ko kakuan kay sa pangan unsa ni siya basta pamilya ni siya sa kahoy nga mga ironwood. Usa na daan ang kanang magkuno. Kini siya, pamilya lang gyapon ni siya sa magkuno nga klase sa kahoy. Pamilya gyapon ni siya sa magkuno nga klase sa kahoy. Usa ni siya sa gitawag og ironwood nga klase sa kahoy. Mao ni nga daghan kining kahoy to, daghan kining mga tanoms to nga. Tanaw na to. Mura sila laog ra sa mga hayop ba pero ug mudagko day usa day sa mga klase sa kahoy nga perti mga liguna ug mga mahalon nga kahoy. Diri ra ma-discover sa kuan ba? Ato ang lugar na kini kini nga klase sa kahoy. Tig-on sa ni siya nga klase sa kahoy. Manan. Kiya-kiya nga laki. Ambot unsay tawag ni sa inyo ha kay do nam na siya kiya-kiya nga bay. Nya kiya-kiya nga laki. Katong kiya-kiya nga bay. Kay kuan to siya. Kanang dili giring-giring og dahon. Dili to siya giring-giring og dahon kini siya kay medyo may pagkagiring-giring yang dahon ba. Nya puwasan ni siya og punuan kung mo kuan na gyud. Kung mo dako na gyud siya mahimo na gyud siya kahoy ba puwa. Medyo may pagka brown nga pagkapuahon ba ang iyang punuan. Gitawag ni diri sa moag kanang kiya-kiya nga laki. Ara timan tan-awan yung kuno. Lig-on sa kini siya nga klase sa kahoy. Pero di gyud siya kahimo atong mga kahoy nga ironwood pero usa sa ni siya sa mga gamit sa kanya kahoy. Pwede siya ni siya sa pangsira, mga pangbintana nga na. Mga paano ni siya? Good lumber man siya nga klase sa kahoy. Good lumber man siya good lumber man siya nga klase sa kahoy mo na siyang pwede siya pangsira, pangbintana, ngana na gud panglamisa. Nindot sa ni siyang kahoy. Lig-on gyapon ni siya nga kahoy. Di lang yun ni siya pareho sa kanang katong gitawag og ironwood nga grabe kay murag kuan murag puthaw ang kalig-onon. Kini siya kay lig-on siya pero wala ni siya mabilong sa ironwood nga klase sa kahoy. Gitawag ni sa moag kiya-kiya nga laki. Lig-on sa ni siya. Native ra po ni sa tua. Sa Pilipinas. Native ra po ni siya nga sa Asia. Number 1 na diha ang Pilipinas. Native ra ni siya nga mabuhi diri sa South Asia nga klase sa kahoy. Mao na nga ang uban na yan horan nagputol. Mas laki ba nga mga lig-on ni kay mga kahoy Kini bay nga tipolo ba. Mao ni siya common nga tipolo. O tipo gitawag diri sa mga dagko ni siya mayo. Kasugaran ani niya moabot siya mga 30 meters to 40 meters. Kung magguwang nagmayo moabot pag 50 meters. Grabe ning kana tag-asa mga kahoy. Unya ang uban ani ilaw gra punis kanding sa mga hayop kay kusog yung kong kanding ani baka. Pero gamit sa kini mga kahoy. Di sa ni basta-basta. Ano siya usa sa mga native trader sa tuwang nasod sa Pilipinas. Kamo diha ay mo patakag putol-putol mga kahoy kay nyorang among-amongan ang mga kahoy kanang nyorang yan hug putol. Kita mo ka na mga kahoy nga wa mo kaila. Labi lang dili common sa yung pananaw yung putol-putolon kay tuo mo way gamit. Kana ding mga kahoy wa ta kibaw endangered na din na. Pangitaon na lang kay ba. Nya mahal na di kay na nga klase sa kahoy. Yano lang yung putol-putol. Dapat ato nang ampingan nga klase sa kahoy nga na. Kay ang ubang nasod wala sila nga nga klase sa kahoy. Ari sila mo palit sa Pilipinas. Grabe lang mahal lag palit na. Dagko kay slag offer nga makapalit lang nga nga klase sa kahoy nya. Torang yan hog putol-putol. Ang uban nga nakibawa na joket sila. Mananom sila ng klase sa mga kahoy. Kita wapata may joket unsa na mga klase sa kahoy pwede day mga mahalona na mga klase sa kahoy ator na yan hog putol-putol. Yan na horan tog putol-putol. Mo na nga. Dapat kamauta mo pag mo pahalaga sa tong kuan ba kalikupan. Labi na kini mga kahoy kay kanang usa sa ni sa maghatag na tong kuan gud. Usa sa ni sa maghatag og maayong kuan sa hangin ang kining kahoy, oxygen. Usa sa na sila sa maghatag og oxygen ang kahoy. Mo nindot ang surrounding ba. Nya dayon mo kuan sad ang kuan. Nasay kapuy-an ang mga na sila'y habitat ang mga kanang mga wild animal sa libon ba sa lasang na sila'y kapuy-an ba dili sila mawagtangan og mga habitat o mga kapuy-an nagyapon sila'y source sa mga pagkaon ba kini
Kini siya makaon siya. Klase siya sa kahoy pero pwede siyang utanon. Common ra man siya na daghan diri. Napaw na. So ito yung pangalan nila. Limot ko sa pangalan ng mga kahoy ah. Yung ano nila. Katayan sa kan. Ubi. Katayan sa ubi. Tara. Kini. Kini siya. Pero dili pod kini kadagko diri sa mga kay. Yanuhon pong panguhag lawog ba. Lawog pod sa mga kanding o kibaka. Mo ning dili kay kadagko. Pero makadagko ni siya. Lami sa gini siya. Kaya ang iyahang kining dapit sa udlotan. Iyahang uyok. Mauta ni siya. Pwedeng panggulay ba. Pwede siya pang ulam. Kahoy siya. Malawog sa kanding. Pwede pa pang ulam ang iyahang uyok. Mo na gamit gyapon siya. Usa sang gyapon na siya sa native tree. Mo na nga daghan kinig mga kahoy nga walang nato mahibaw eh. Wala na to mailhi. Pero mga importante di kay siya sa kalikupan ba. Kini nakailaw ani nga klases kahoy. Ara, kini na itunok siya ba kini. Pakita na ka kini. Nasa itunok ba yan eh. Ano? Nasa itunok daro. Tagas pa siya ngayon ani. O di kini siya modagko. Kasugaran pinakadako siguro ani kanang murarag bukton sa tao. Ang pinakadako niya ba. Murarag bukton sa tao nga na. Kung mudako yun siya maya di siya putlon. Pero kasugaran gud nga ni gud kay imong kahoy panggatong ba pang sugnod. Gitawag ni diri sa mga langgi-langgi. Tara ta. Tumoy na kayo taas na kayo. Pero di pa kay dako yang punuan. May kaputan po siya bagon sa kwan. Baging sa ubi. Tara. Daghan mo kunig ubi diri sa mga lugar. Tara ang mga ubi na. Punuan sa ubi. Hinana siguro na unod. Uban na nanay unod. Kaila pod mo ano nga klases kahoy kani. Gagmay siya dahon ba? Tara, gagmay siya dahon. Usa gyapon ni siya sa native tree nga dire ra gyapon sa Pilipinas ug sa Southeast Asia nga kan. Mabuhi siya ba? Turok. Daghan kining mga native nga kahoy nga nara sa tuwa sa Southeast Asia ug diri sa Pilipinas nga madiscover. Kini siya modako sa ning kahoy. Usa sad gyapon ni siya sa lig-on nga kahoy. Pamilya gyapon ni siya sa kanang mga ironwood nga kahoy. Kuan, lig-on nga klases kahoy. Pero di lang kay ni siya motag-as. Di lang kay ni siya motaas pero nindot ni siya pang furniture. Kanang lingkuranan, mga lamisa, nga na ba, mga woodcraft. Pang woodcraft ra ni siya kay dili ni siya grabe motaas pero kuan na siya. Kanang lig-on kayo. Modako ang iyang punuan pero di kay grabe mo, di kay motaas, dili kay mo kuan ba, dili kay mo tumoy ba. Mo kuan ra mo labong ra. Modako ang iyang punuan pero di kay mo kan, di kay siya mo tanos kani. Pang furniture ra gyud na siya kasugaran. Pang woodcraft. Kini nga klases kahoy. Kaila mo ni nga klases kahoy kini. Ihikap ni mo ni ay la patakag hikap kay kung maka-timing ka nani tunok. Mamunga sa ni siya nga klases kahoy. Una siya mamunga, mamuwak dayon mamunga siya. Ang color siya ang bunga green kung mahinog itom. Modako sa gihapon ni nga klases kahoy. Perte pod gihapon ning lig-una. Gitawag ni diri sa mga sili-sili. Tara. Mura po na siya sili ang iyang bunga pero lingin. Gitawag ni sa mga sili-sili. Pero modagko ni siya. Moingon og kanang lawas sa tawo ang iyang kuan pero dili gyapon kini siya mo taas. Modagko lang iyang punuan, iyang kahoy pero di kay mo tag-as, dili kay mo tanos ba. Kasugaran gyapon ani niya pag furniture. Pang furniture o kanang pang woodcraft. Pero di gini siya kahimo sa lig-on sa katong kahoy nga magkuno. Motoy usa sa pinaka lig-on nga ironwood diri sa tuang nasod sa Pilipinas. Usa sad siya sa pinaka endangered na pod nga klase sa kahoy diri sa Pilipinas katong magkuno. Unya kini pod nga klase sa kahoy kaila mo ni. Kini nga klase sa kahoy kaila mo ni kini. Humot kini siya dahon. Ara. Kung ano nang dahon na humot kini. Humot kayo. Pwede ni siya himoong shampoo kung imong dokdokon mo ni siya i-shampoo sa mga karaan sa una. Pero karon sangkap gyapon ni siya sa ubang brand nga shampoo. Kay himuonon gyud ni siya shampoo. Natural gyud ni kining iyang dahon mao gyud ni siya himuonong shampoo o sangkap sa mga himuonong shampoo. Ang dahon niya gitawag ni diri sa moag lawat. Ambot sa inyo ha unsay tawag niyo ini? Kay sa mo lawat mo dagko po ni siya. Mudagko gyapon murag gyapon lawas sa tao ang gidagkoon sa iyang punuan. Pero bihira kay siya makadagko kay mao lagi ilawog lagi sa kanang mga hayop sa mga kanding ug sa baka ilang kwaon ba ilawog sa kanding ug sa mga baka kay kusog man sad mukaon ang mga kanding ug baka ni
pero dili lang ni siya maputol, modagko gini siya. Kaya punuan mo modagko pud mura pug lawas sa tao pero dili kini siya motanos. Nindot lang gyapon ni iyang punuan pang woodcraft, pang furniture kay ang iyang punuan. Medyo may pagka sinaw kay ni siya ug kahoy. Nindot sa gyapon ning klasehas kahoy, lig-on sa gyapon ni siya kahoy. Tara, native lang gyapon ni sa Pilipinas masugatan ning klasehas kahoy ug sa Southeast Asia itawag ni glawat. Sangkap sa para himuong shampoo. Unya, thank you dahil sa inyong pagtanaw sa akong video. Thank you for watching.